Sayo sa kabuntagon karong adlawa Hulyo 26, mipahigayon og rally gawas sa mga regional offices sa mga nagkadaiyang ahensya sa gobyerno ang mga grupo sa mamumuo dinhi sa Sugbo. Usa sa mga nanguna niini si John Ruiz sa Makabayan Coalition, kinsa nanawagan sa pagtaas sa sukulan ug pagpaubos sa presyo sa mga panaliton. Ang bagong alyansa Makabayan nakighiusa sa atong mamumuo sa pagpanawagan sa pagpasaka sa sukulan alang sa disenteng panimuyo. Usa ka makabuhing sukulan. Sakit palandungon ng State of the Nation address ang Pangulong Bongbong Marcos kagahapon. Wa tay nadungog bisan gamay diskutanan sa pagpataas sa sukulan sa atong mamumuo. Ang maong rally giatol sa ikaduhang wage public hearing sa Department of Labor and Employment sa Rehiyon 7, kauban ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board kon RTWPB nga gitambungan sa mga nagkadaiyang labor groups ug business sectors sa agribusiness, resorts ug restaurants, construction, retailers ug uban pa. Kini alang sa pagtuki sa duha ka joint petition nga gidusu karon sa 20 ka mga grupo sa mamumuo. Usa niini ang 100 pesos nga dugang sa daily minimum wage ug ang ikaduhang petition ang dugang 292.50 pesos alang sa mga private workers ug ang dugang 1000 pesos alang sa mga kasambahay kon domestic helpers. Ang chairperson sa Bayan Central Visayas nga si Jaime Paglinawan ning saysay nga obligasyon sa gobyerno nga tagaan ug makabuhing suhulan ang mga mamumuo. Nag-support kami sa mga ipangdusok alang sa uminto sa sulan dinhi sa Central Visayas. Amo lang ipatinaw siguro sa employer, sa ato ang mga halangdon sa wage board, kung walay mamumuo, walay produkto mamugna, walay pinansya na makuha sa mga negosyante. Aduna sa mga trabahante ang nigahin sa ilang oras aron mapadungog sa mga kadaguan ang ilang mga pait nga kasinatian. Lakip kanila si Ariel Sarsaba, ang chairperson sa National Union of Food Delivery Riders, o si Zacarias Parva sa Lami Foods Product Corporation. Dapat hand-in-hand ang government mo implement sa ilang programa ng pag-ibig. Dili lang ang himuon nila na ipataw o ihatag lang tanan sa mga trabahante. Tanaw mo, murag panahon lagi nga increase na ang sweldo kay panahon sa pandemic, panahon sa ilan na dako kay katusbat ang pagpatid sa ang kita sa sisulan sa mamumuti sa Central Visayas. Sa bahin sa mga employers, ni paambit si Catherine Son Lauzon og dako ra kaayo ang usa ka gatus ka pesos nga aumento sa suhulan. Ang gipangayo nga 100 kay impact sa company nga ako ang gitrabahoan, bako lang ni naka 2 months ni nga may trabaho kay wala order. Tinuod ni ingon ni sir na daghan, in fact daghan kay mga furniture na companies na nira kay di ka na afford kay 100 is too much, di na siya kaya yun. Isa pa kung sa yung decision kuwa isang naa, huwag, o mahatag sa tagdamay, reklamo sa management, ay nakukla, umunin. So, isod kayo. So, dito mag-lalis din yung nakuha. Kay kung talented mo, pugnan yung mas company. Nahisgutan sab sa public hearing ang mahitungod sa sobra 3,000 nga trabahante nga nawad-an og trabaho sa Mactan Economic Processing Zone kun MEX tungod sa pagsirado sa usa ka kompanya nga nibalhin sa Cambodia tungod kay mas barato ang ilang suhulan didto. I have unpleasant news to bring to all of you. We just retrenched 3,979 workers in the Mactan Economic Zone. Why retrench? Because of high cost of doing business in the Philippines. We are competing globally. Thailand and other areas nearby. Apan ang labor representative nga si Antonio Quizon ni padayag nga angay nahatagan ug bunga ang mga mamumuo sa ilang kahago. I hope ang kumpanya, kuan lang, open lang. Di kaya ng mga style ng tago-tago, taguruhay financial statement, kunya dili usutis dinod. Kaya mga workers, ang trabaho na
8 hours ng overtime pa. Sa pagkakaroon, nakodod ang paminahanglan sa sektor sa mga mamumuo, kahatagan sila sa ilahang pangayo na para mabuhi lang. Gani matud pa sa usa ka kompanya gikan sa construction industry, andam na silang mohatag sa dugang suhulan nga takos madawat sa mga dekontrata nga mga construction workers. Nya kanang sa construction kung pwede masabutan ba 100 o sobra pa is siguro kung mo siya anay sa Cebu nga ihatag yun sa increase sa mga labi na sa construction kay ang construction mo mga tao kung sa career information luwi kay na sila ano kung terminos na taong nila sila, after project base, wala na trabaho, undang. So, madugay na ito yung delivery bitong natong increase kay mga ipot ako, di na nila mapuslan. Ang Regional Director sa Dole sa Rehiyon 7 nga si Lilia Estiliore, may butyag nga dili daling mapatuman ang pag-umento sa sweldo, sanglit aduna pay dugang nga mga consultation ang ilang ipahigayon sa Naga, Bohol ug Negros Oriental sa dili pa kini hingpit madesisyonan. Yes, of course, no, murag wala gyud nay duda tingali, no, kay bisan ang negosyante nakahibaman sila nga nagkinahanglan. Gali nang hangyo nang gali sa ladaan karon, pwede bagatunga lang, no. So one personal opinion of management representative. Okay, hapit na rin Pasko. So, inaatpanta nga by September, we can issue whatever wage increase that might come up with after the deliberation by the board. Kini si Queenie Holigon, alang sa MyTV Cebu.